Mga tumig dagat. Init kaayo. Lamita sa kuan. Na akong partner, akong kauban. Uy, dito, dali ka pa. Nga. Isang inita. Dao. Sabi mga kadagat diha. Ano sa Aling Duray ang dagat queen. Kauban ako akong partner. Nagkaong stick pangpatamis sa gugma. Muna magagian na to yan. Init kaayo. Isang inita jud. Nagsagol ang kainit ug ang bugnaw sa hangin. Perfect kaayo. Laibi. Hadlo kay agian kay kuan kanang uyog kaayo. Diyos ko. Nanat na rin. Manulod na to. Iya, agong iya. Birthday ni kuan. Bato na mong sudsod. Sige ro daghan kuha imo ana kay. Nanadyo ta diri sa sulod. Kaya mo lang Nicole, bangko kol. Akong partner. Asa tayo? Dito Aday magkuan di ay. Dara ko tao daklo. Ada sa ilalom Init kaayo guys, init kaayo. Baby. Hello sa mga kadagat queen. Ang dagat queen na si Aling Duray. Hubuan na nato itong chinelas kay magtiniil ta. Kay mo ni agiana na mo diri Nahinay lang. Baby. Ang chinelas ni mo atong dalaon. Ara dagat na chud. Baby, mun chinilas. Go. Dali kay murag kapaliro na akong palibong. Hello. Hello mga ka-Aling Duray. Nanadyo ta diri sa dagha. No kaayo buyag. Ang chinelas diri. Diri kay mangwa mig sisi. Kan kay sisi Namilit ang kilid-kilid mo ni siya ang sisi. Amo ni siyang ukbon ron basig na ni siya unod. Nay uban nga nalangkat na unya. Para ulo kan ora buyag kaayo. Ang sisi. Tara. Naapad jud. Ara, dakan ka ay sisi. Dakan ka sisi. Malugit na ka dyan. Bigla na nato dyan. Kuha sa tagupan. Yan. Sisi Padakan kay sisi. Pabili na ko na tero, makagawas na. Pwede na. Atitudan. Ano, di ka nagluhod ko? Naami dari karon sa ilalom sa cottage. Naami dari kay daghan kay sisi daghan kay sisi ma-enjoy jud ka sa sisi. Para upting daghan na.
man kay Wala. manguha pod og ugpan. Hello mga ka-aling duray, ang aling duray ng dagat queen, ang dagat queen. Hello. Bubak. Ang bagong bugna ng aking pangalan, aling duray ng dagat queen. Kasi dito kami nakatira sa tabing dagat, isa na akong dagat. Kahit hindi queen, queen pa rin. Ara mo ni amo mang. Ayok. Sa man na. Amiga. Ay migas. Ara uno nanin ugpan, mo ning ugpan. Yung mga pupug sisi. Ipakita na ko sa inyo. Dito sila mo natin. Ara. Morning ugpan ara mo ni siya ang ugpan. Ara. Nami kini siya kilawon. Nami kini siya kilawon. Tara. Iligwat na pod Tara. Nabi. Wala pa. Para daghan na jud siya. Naasa naman akong mata. Daghan na jud. Natabon. Yeah. Yeah. Basa na nito mo. Sa lakon ini kaya mura man ka ng ako ni Superman. Sa Batman. Nagkayap-kayap. Igwat na po. Da. Okay. Dara. Asa na to dara? Wah, naputol. Naputol. Ay, buyag. Dara, Saan na? Bitin. Buyag, buyag kan tatri buyag. Namin nakita. Bawal magbana-bana namin nakita nga di mao. Ligwat nagsisiya. Nakaligwat na ka? Aran, ang ligwat na nagsisis ko yung nga migsisi. Sisi. Ara Ipakita na itong uno. Pakita ang uno diya. Ay. Ara. Ini siya. Umaw na siya ang sisi. Mao ni ang sisi. Malami kina siya ikuan sa suka kanami. Talaba ba taga? Oo. Talaba daw sa Tagalog. Bisaya man ko sisi. Unya, dami kina siya ikuan sa suka unya. Dara ang sisi. Diba? Tango. Malaki. Dako kayo Wag inut ang sisi.
Arao, mga kaaling duray, arao, lami kayo. Lami na kayo siya ka ng isaw-saw lagi sa suka unya. Ni kaon, lami kayo ni. Naglaway na ko eh. Dasa na siya, reserve ka. Ito na siyang isaw-saw sa suka unya. Sige tayo dos kabaya na. Alikan. Oh, Ito. nanapod ang sisi. Tara. Ato lang dito. Ato lang butang dito ang sisi. Alam mga wala nang masusunod ka. Kamako pagkuha. Malusod jud kaya kung kabalo ka Kadam naman kukuha na kaya tabunan ko ba? sa sudsod. O sa una niya taga diri kaya na ko na suspect na kung saong si lalom happy ko malumusoy kay kuan man ko di ko kamao. Nit pa jud no. O gani mao to mo sige na di ko manudsod mo to. Hindi siya manudsod mga kaaling duray guys, hindi siya manudsod kay nakuan siya. Tagak. Sayang ay gagang. Kaya nga mo ni siya kuan kining kasway. Naa siya kasway daw ni ang tawag ani niya. Ara na ikagang. Tara ang kagang. Pilit ra pilit. Kaya mo na siya good. Mo na siya manghilabot. Okay to ya. Wala na. Wala ni. Hindi sa mga kadagat diha. Ang dagat din. Kaning tamot ng town. Nang wa magsisi.